karon sa laing yugto ning atong sugilanon. Patayng buhi! Buto-buto sa aras. Ato ako. Tigal gi-atake sila sa mga zumbis. Akong armas. Ang damon ko daan ng akong armas. Nagkaduol ko nila. Oh, zumbi. Niya pa ingon ako. Mamatay ka po! Oh, naigo ko siya sa Mayo gali kay hayag ining military flashlight. Ibutag ko kining flashlight sa kuhilnet. Aron di ko mag-isod kung galing doon mga zumbis sa palibot. Nabutang ko na. Mupadayan ko siya na. Muraguan ay buto-buto nga akrobati na. Magdali ko. Magsusi ko. Unsa na bang orasa, Judas? Alas 12 na yun sa tuwang gabi Sulok. Hay naman sila. Wa pa'y resulta. Di naman magkontak na kung ilang radio handset. Animal. Buset! Lakaw! Adto ang laing grupo sa mga military. Nagisuhulan ko. Pasundas, Rastanil! Pasundan ito! Aron may bawat ang unsa na ibalita! Sir, mas may patingali nga mupauli lang ka. Kaya binay bahala din aron magpahuway ka sa ba? Unsa? Pahuway lang sir. Salig ako. Namo. Kaya binay bahala din Judas! Dili gihapon ko mahilo na. Gusto ko nga masayran unsa ni resulta silang pagsud sa minahan. Oh, okay sir. Ara na katog. Magawas ko sir ha. Manduan ako ang uban na tumasakop ug inuman ang mga military sa pagsuod sa pinahan. Sige! Nakaw na! Oh, sir. Dili ko mulakaw, Judas. Ugwa ko'y salig ninyo. Sangaan pa lang nimo. Judas! Dili na kasaligan ang ngaan mo. Ilabi na unya, og doon na sila'y madadi ni nga bulawan, gikan sa ilawom sa minahan. Friend, tuwag na oy. Kung saan orasa, oh? Nag-reply pa ako sa mga chat ni Doc Ramirez na ako, friend. Nangayo sa kunig tabang nga, ipahibaw sa uluhan. Ilabi na gid sa NBI may hitabo din sa atong lugar. Unsa? Friend, tangalig, masakos daddy ni mo. Friend, itarang duhang nahibaw ini, ug ni Doc Ramirez. Busa dili mahibaw si Daddy. Paita sa mga pulis nato din uy. Saludo mo kin daddy ni mo. Musunod ba bisag kung sa isugo? Tungod sa kwarta. Kwarta ang hinungdan ko nga nung dili sila makababag sa mga daotang binuhatan ni Daddy Luke. Oh, friend. Naghanap og nahibawaan sa mga dili maayong binuhatan ni Daddy Luke, friend. Og ikaw mismo. Ikaw ra gyud ang akong kasambungan, dili ba? Bitaw. Huwag magkalaom ka. Nga dili kayo magkaabot sa imong amahan, friend. Oh, Ang akong cellphone. Kaysa mo kanina naman? Ay, kadiyot ha. Kuha na ako akong cellphone nga nasa misita. Kaysa mo kanina naman? Alas 12 naman pasados kagabihion. Oh, si Tito Luke may nanawag na ako? kinsa nga nawagin mo, friend? Oh, ha? Liyo na ko labdan. Pero mingaw ang palibot nga. Nadalagan ining flashlight. Hay mo ito napita buto-buto sa angas. Yun na. Kanang nadalagan siya kong flashlight. Mga military kanang nagbuyod sa iyo ta. Mingaw ang palibot. Hawan kayo ang palibot ni David. Eh! Palayan siya baho. Baho kayo. Pag ako sarong itabot ko sa kong ilong baba. Baho. Maginahinay ko doon sa mga military nga nabuyod sa iyo ta. Okay. Okay lang ga. Sige. Mayo kay. Naaday ka diya sa bahay.
Okay. Ikaw ni bahala niya, ha? Muuli ko karong taon-taon. Sige, pabuta ko, ha? Ayaw pagkatuog lang, ga. Sige, bye. Animal. Naaday siya sa bahay. Naglain mo akong gibati, na? Ay, nako. Makamay din ko inining akong Facebook. Katunto, kamaw. Kalami, nabambayhala, tunto ko. Hudas, Sir, unsa na balita? wala ang laing grupo sa mga sundaw. Yun man ang atong masakop. Ipasok sila ko sa minahan. Kung ganun, kung pa sila babalik. Maayo. Sige. Muuli sa ko, ha? Kamu na ang bahala din, eh. Pero, shh. Kuidaw, ha? Oh, ha? Kung unsa man ang ilang madagikan sa ilawom, pahibaw ang gidayon ko. Sir Rock. Dili na ako gusto nga mahitabo pa ang sauna na kong mga sinaligan nga mga animal, mga kawatan. Gikawat nila nakitaan nga usa ka gold bar ug mga gamit sapon nga nakuha nila sa akong minahan. Unsa? Mao ka na. Giunlanan sa usa ka kalabira na naka-uniform ug hapon ug dunay samurai sa dughan gibutang. Murag ipate ito, Sir Rock. O gitagaan og share, mao ba, Sir Rock? Husto ka. Maingon-ingon ug namatay siya ug ang usa ka gold bar iyang share. Unya, hain ba ron ang maong gulbar? Kisba nagtago. Mao na diharon. Mao na akong gipangita. Nga hangtod ron, wa pagi ko mahibaw kung kinsa ang nabinlan nga mo nagtago sa saka gold bar og samurai sa hapon. Unsa? Kinuha ko. Patay na silang tanan. Pero doon ay mga pinakad sa mga kaluwasan. Ug limit, mga sumbis ang nagpaang nila. Pero ako nakita sumbis sa palibot. Numahiyagan nila akong military flashlight. Pero duha ka agianan. Murag tunnel. Ngayon ko na magkasod ang duha ka tao nilang maong duha ka tunnel. Gusto, naahon akong sod ng tuo na tunnel. Sumbi. Tunay, usa ka sumbi nga ikaw sa tuong tunnel. Huwag simot-simot siya. Murag doon na siya ipagitang. Murag paingon siya din, eh. Doon ay laing mga sumbi nga naggawas sa mga tunnel. Murag, huwag doon na sila ipagitang. Murag, paingon siya din, kung himutan. Ubay-ubay sila nga nagpaingon na ako din, eh. Ang mga military nga patay na. Nagkirig-kirig. Murag ipapatay. Dili. Kung kinsa tumapaakan sa mga zombies, mamahimo usab na zombies. Kuno ka. Tinulag isulti ni Dok sa mata. Mahimo na ni silang zombies. Ang samurai, kinahanglan putlan ko sila mga Niya na doon ko ang zombies. Kini ang angin. Yup! Pagkanagas yung sumpis nga, nagawas. Huwag namangon ang mga sundaw nga, mga nagamatay. Nahimo sila sumpis. Mudagan ko. Delikado nga kung kinabuhi din. Mudagan ko! Pabis ng gawas? Wapa? At ko ayaw. Ang sabi sa sud. Ayaw kay Sir Luke. Gusto. Sud na mo minahan. Pasilog na kulutan nila og patay ang sumbis. Tanaw na ko pinakaraom. Tingali og bakit na mo mabrawan. Nagsunod nga po sila na ako. Gigugod-gugod nila. Kinuha. Pagkadagaling sa mga minero nga natabunan, ug ang mga military, napaakal pa nila, ug nahimo ng mga sumis. Ang ako Armalite, pusilod ko sila. Tapos kang gumang akong pagdagan, kinahanglan magkagawas ko og
Magkatabang na ko ang ubang mga military nga tuwa sa gawas. Amo sundalo na. Paggawas mo! Gawas! Dagan kay sila! Butabag ko nila. Ang Cormalite! Pagkadlagan pa nila. Dagan kay sila. Atras mo! Usa na mo tumato sa alas! Usa na! Tinilig na yung kwento nila ang mga zombies. Tayo mo! Pagkitaw na sila! Magali! Usa na! Ubay-ubay sa mga sundaho ang labdad sa mga zumbis. Huwag ipampaag. Pagkusigaw pa akong pagdahil. Kinahanglan magkapalayo ko ng gabi na. Oy! Ano lagi mo? Sila si Judas. Gawas mo! Judas! Gawas mo! Dali! Anibal! Ano lagi mo? Ha? Mga zombies! Dagan kayo! Siya! Gawas na mo! Dali! Gawas! Dagan! Mga zombies! Bus sila ninyo! Bus sila! Di na ninyo kaya, Judas! Luwasan yung kagalingon! Mulagan ko! Huwat ako niyoy! Huwat ako! Uy, dugay agad nimo. Ngano na dugay man ka, ha? Nakaliman ako kasyat sa whiskey. Sorry, Tito Lo. Dugay man kong nato sa Samantha. Diddo di ay ka sa iyang lawak. Oo. Dito ka na pagkatuga. Nagsige magutag panawag. May langgani kay na-silent na akong cellphone. Ay, dali na rin. Tito ba? Kahumot mi ni mo, Sid. Makabuang ka. Tinood ka ba, Tito Lo? Ito. Nagkinaminam na ko ni mo. Ang imong promise pa. Kain naman. Ang car? Oo. Kain na to ba? This week. Dinis mo na. Mamaya kung saan mo, di ba? So, muabot rong si Mana. Busa, dali na yun. Ipaya ko. Tito Lo. Ipaya ko ikaw. Basta. Imong mga promise na ako. Oo, lagi. Di ka magmahay na ko, Sid. Tito Lo. Kini. Ipadailos ni. Kahasan mo, Tito. Kini. Gimingaw na ko ni mo. Ang imong cellphone. Animal. Ang ini, i-off. Basag importante to. Bisit ba yaw eh. Disturbo kayo. Kaliyot. Uy, si Judas kanina nawag. Oh. Akong tawagan. Basin sa minahanan eh. Hello, Judas? Nga nung nanawag? Oo, sa kang buto-buto sa armas, Judas. Sirlo! Pagkakang zombies nga nagawa sa minahan! Usa? Mula! Ah! Pagkabang silo! Mga matay biniliyog! Di may pawa dili, silo! Unsa? Animal! Why mo pahawa niya? Hutdan yung patay ang mga zombies! Biche! Danilo? O saan yung tawari mo diha? Si Samantha! Ito, si Samantha. Tago, Diyos na kong kabinet. Dali! Kaya gawason kayo sa Samantha. Pagdali! Kakuya na ini. Pagkaraghan ko sa mga nahimong zombies. Ang motor, dalion ko sila si Nanay Lucing. Kinahanglan nga, magkapalayo may ng gapita. Iha! Nga naman kag nasuko, Dad. Dungog kayong imtingog tinis gawas. Ay! Kuan! Hay! Naglagot lang ko sa itong mga tao sa minahan. Mauna! O gani, mulataw na ko. Muadto na ko ron. Balikon na ko sila. Pero Daddy, kadlawon na. Pauwi na lang. Nagtinahanglan sila na ako, iha. Pero Dad, naaman ka mga saligan dito, di ba? Sila si Judas. Yun na. Nakakita ba ka ni sa set, Dad? Si Sid? So Sid? Niyaday siya din eh. O, Dad. Dahil ako siya gipakatog. Pero, wa man siya sa lawak. Nangita po ko niya, bisan diha sa sala, wa po. Ha? Imong cellphone, Daddy. Tubagaw na na.
Uy, si Judas ang nanawag. Dad, kinsang nanawag? Si Judas. Kakaliot, tumagon ako. Hello, Judas? Sir Luke, padaw minahin nyo. Usa? Gibiyaan mo minahan? Pero tinagalas mo sumbi, Sir Luke. Hindi mo kaya. Usay. Wala masundaw, Sir Luke. Ang wala tumasundaw. Ang magbasagom, ipahas sa masumbis. Pero tinagana nga, nagawas minahan. Usa? Animal. Oh, Dad, nga naunsa ka? Pati ninyo! Pati ninyong tanan, Judas! Ayaw mo pagari! Kung dili ninyo sila magpatay! Hindi na madalas, Sir Luke. Pero tinagana. Usa! Daddy, naunsa ka, oy. Unsa sulti ni Judas? Dili kayo aging may tabo! Look! Gaulurok! Nananusing! Nananusing! Gaulurok! Ano mo gawin? Pagkawas na nananusing. Huwag ikaw ko. Kuha ang mga importante din mong mga gamit. Pagdali, Gaulurok! Mamiyat na ni Dapita! Ha? Hindi nga naman ka. Basta pagdali! Nananusing! Nay! Oh! Sumunod! Nanungkit mo mga tao ka! Nalisang ka ka! Naghasi na ang bang sumbis! Oh! Bungsa! Naunsa mo tas, Daddy Luke? Nanglaksi ang lawak. Si Francis at hain man ka siya. Oh, kinsa man ang nagapot? Murag halos ibangka naman ang sakyanan. Kadlaw naman. Hey! Ba't tayo mo ta? Hey! Oras na ka! Murag lang nasamok sila sa gawas. Si Daddy Luke. Oh, doon na siya gibitbit na armas. Dad! Daddy, asa din ito mo? Ngayon pa ka nilang ang abot, mura di ka gabot sila sa gawas. Ayaw pagawa sa iha! Dinhi ka sa sud! Dad! Dad, pasabta ko! Unya na samanta! Basta diha ka lang! Ayaw yung paggawas! Ay, ginoo ko. Naon sa Daddy Luke? Friend? Oh, friend? Nganong kitang ka sa sud sa lawak ni Daddy Luke? Oh, friend? Gaulurok! Dali na! Manggawa sa ta! Dominor, kaniyo tagod, tubagaw na ako ba? Oo, sa denay tabo. Nga nung nagkagubot naman ang mga tao, ug unsa man ang singgit at tumabatis layo. Nay, Lusing! Nay! Nanggawas na ang mga sumbis dito sa minahan. Huwag pwerte nilang naghana. Unsa? Mga zombies! Oo, Nay, nakitag na ako. Pero tinindaghanan sa mga minero nga natabunan sa minahan. Huwag nahimo sila mga sumbis. Ay, ginoo ko. Kuya, ako nalagaw. Yung si tatay mo ka, Diyo, ha? Nasumbi siya! Posible, Gaulurok. Dili, dog. Dili ka na tinuod. Buhi pa sa atin ni mo kadyo. Buhi pa siya. Oo, Nay. Buhay pa siya. Pero posible, nausar siya kapatayng buhay. Oh, dili. Mao ka na posible nga nahitabo ni Tatay Kadyo, Nay. Nakita kagad sa kunduha ka mga mata. Ang mga nagutay-gutay na ng mga sumbis. Oh, Uy, saan sa niron? Nagbel, naingkwento na si Matilgalan sa balaho ng mga sumbis. Busa, dali na mo. Mamaya na din eh. Tada ko! ginoo ko, Dominor! Go! Balik lagi! Sila sa paghan! Ay, ginoo ko. Oh, saman to sila, Dominor. Boto ang mga sumbis na eh. Naabot na sila dinis ng damit. Delikado na ini. Kaka niya gawin! Lahinaan niya, hindi ko gusto mamatay ko! Ikaw, ang mga kong kabinet. Dali! Atong iali dinis sa paghan. Pagdali ko! Andos ka! Sige, Baro! Andos ka! Ako lang sa paghan. Hindi ko kabinet. Dali ko! Dominor! Sompe! Go! Si Tia Lucing, go! Oh, nagguba ang putahan. Dominor, tamat! Tamat! Oh, Nailusig! Ay! Go! Ay! Nailusig! Ano ako hantingan? Kini ang angay kayo mo! Hindi ko asagtang si Sumbi ngayon magkilabay ako yung tingnip! Nailusig! Dili ka. Dili ka sa supanay. Go! Muna naggaling yung Sumbi sa gawas ko! O, ang gasolina ko. Kuha akong kontainer nga pero sa gasolina. Natuwa sa silong. Go! Unsa mo yung gasolina, go! Ha? Unsa mo ni mo?
Wa pagit siya magawa sa comfort room. Ganina ra siya. Naglain ko ng intihan. Gi-invite ko na siya og inom ni Daddy Luke. Pero, nga nung sila wak man ni Daddy Luke, sila nag-inom. Oh, maayo kinigawas ka na, friend. Kumusta naman ang pamati ni mo? Sakit pa yung tiyan? Okay na. Pasensya ka na. Nga, Tommy mag-inom si daddy ni mo siyang kwarto. Ay, saan man gud nga, doon naman ko to siya ipakita na ako. Ya, kalit lang ni sakit ang akong tiyan. Maong ni gamit lang ko sa iyang CR sa kwarto. Maotong nakitaan ko ni mo. Nga ni gawas siyang kwarto. Gikan ka to nag-CR. Friend, Nahibuang bitaw ko sa pagawas na ko sa CR. Nga wanas daddy ni mo. Maong nigawas na lang ko. nakasabot ko, friend. Pero si Daddy Luke, siya ang wala ko masabti. Ha? Nagkagupot sila. O naaga ni o. Ang imang sakop sila si Judas. Todo bantay sa palibot. Oh, tuod, no? Nga naman ka na, friend? Ambot lang. Unya, dili pagi ko niya pagawason. Ari lang ko ko sa sod. Ay, ngano kita? Ngano? Oh, ah! Ay! Nahuman ko nagbubo og gasolina ang palibot bay. Tanaw ko doon na bay mo doon sumbis din sa ubay. Human ako bubuo og gasolina ang palibot ini bay. Tora ba sumbis? Makita ko nga nahayagan sa military flashlight ni Nesco helmet. Ginoo ko. Ang mga tao, kaluoy nila. Sigurado gud nga nabiktima sila sa mga sumbis. Ang mga sumbis doon din sa ubay. Nagpalayo. Murag doon na sila gado dito napita. Sa ato pa, di sila magkatimaho og tao tungod sa kaisog sa baho sa gasolina. Mao ka? Wala ka atlasat. Di pala. Wala. Daghan kayo na biktima mo sumbis, look. Buisit! Buisit! Animal! Nganong wa mo nahimos magbuntog sa mga zombies? Ngano? Di ba daw si Roy? Pwede naghanan nila. Samot na nga, ngit-ngit kayo palibot na di bego sa mga flashlight. O nga, ubay-ubay sila na biktima sa atong sakop. Labi na ang mga sundao sa imong nga imong gahil. Hurot-hurot sila tanan. Usa! Sir Lok, mas maayo pa. Mamiyata din eh. Usa! Kuya no kayo ang itabo din eh. O kung doon ay mabot mga sumbis din eh. Di na takapiyog. Mamati tawag bayong ang sumbis. Gusto ka! Gusto ka! Sige. Tawagin mga operator sa iyasa ko. Mamiyata din sa labing daling panahon. Daddy Luke? O sige naman gusto ko to. Sam, nganong igawas ka? Balik sa suod! Daddy, salti ko sinito mo. Balik na sa suod! Og dadang imong mga importanteng butang kay mamilya ta dinhi. Unsa? Pero ano naman, Dad? Basta! Oo niya ta magsulti. Gipandam ko na ang yat sa atong sakyanan. Magpalayo ta dinhi. Unsa? Pero ano lagi? Unsa na hitabo din eh? Sir, sultin lang sir. Na nagagawas ng mga sumbis sa binhan. Animal kaudas! Bawa dinhi! Sige na! Unsa na gagawa sa mga zombies sa minahan? Ha, Judas? Takwa anak, iha. Wa man ko magdahom nga pwerte din daghanas mga sumbis sa ilawom sa minahan. Buhat mo yung pasabot, Daddy. Ino pwedeng tagalas magtrabahan kini mga natabunod ka sa tong pagkaminat sa barangay Buntod. O, pero nahima sa mga zombies? Oo, anak. Kinuha ko. Dad. Sa pagkita mo, ah. Ngano ba ni Daddy Luke? Ngano? Ay, Ginoo ko. Tuwa na sad. Daghan na yun ang nabiktima sa mga sumbis. Nagitaraw, anong niya pamadali ni Suits bayo eh? Nakita na ko gululok. Nga humanang kong bubo sa gasolina sa palibot sa bahay. Wala sa mudool din eh. Maong luwas na kita din eh. Maong pabuton to ang kabutagon. Aron magkapita at luwas ka lugar. Kay kumawa na niya ang kaisog sa baho sa gasolina. Sudlon kita din sa mga sumbis nga naaras sa itong palibot. Unsa? Ginoo ko, tabagi taon me. O na, dok sa mata. O wa na may kapiog sa kadaghalon nila. Kaya pinasal ka grupo sa masundao nga nisud dito sa binahan. Napakan man. Og lagmit. Nahimo sa sila masumbi ron. Unsa? Og lagmit, nanghasi sila karon sa barangay Bugtod. O sa kasikbit ng mga barangay.
Ginoo ko. Dali, Luke. Unsa nang imong gibuhat? Masulbad na kini iha. Salig na ko. Nagtawag na ko sa ng mga koneksyon na ko. Lakip ng mga sundao o mga rebelde dinhining atong dapit nga kaalyado ko. Nakunta ko na. Mutabang sila sa... Wala ka pasalanan ng ilang pagtabang, Dad. Iha. Wa na, Dad. Kung nanghasi na sila ron din sa atong dapit o sa mga katawhan, dili na sila mabuntog, Dad. Dili na sila mapugan pa. Tuwag kinagkataghan o gikataghan sila. Kaya mahimong zombie ang ilang mapaakan o wa ni bisan usa ka dato din sa nagsusanuhan nga makasurvive. Samantha! Oh, bitaw sa mata. Kaya magpalit na din. Ito sa'yo pa. Ang bitaw biktima sa masubis. O natago na po na ako ang operator sa yate. Andam to sila sa itong pabiyay lapita. Mayo inuludas. Sige na iha. Pangandam na. Kay mamiya kita inyong dapita. Kung naminaw ka pa unta na ako, Dad. Kung wa pa ni mo gipahabo ang mga natumpag sminahan, dili unta ni mahitabo. Samantha. Ikaw ang mabasa ulit tanan, Dad. Ikaw. Samantha! Samantha! Animal! Ikaw ang kaingon ini! Hanggaw ka, Judas! Sherlock, kiso magpagulip. Hanggaw ka! Animal ka! Wa unta ni mo sulti, Samantha! Gipaabot unta ni mo nga ako'y mo sulti, bisit ka! Halawa! Ako na yung gibasol sa akong anak! Bisit ka! Siluwal ako. Bisit! Sige! Ano mo mga sakinan? Mamiya ta! Ha! Ahak. Ke! May adlaw pa na ako, Sherlock. Pre! Tukto ko nga bida. Bisit! God! Oh, friend? Ano? Friend, naabot na ganang akong gikadlukan. Ha? Ang mga zombies. Ang mga zombies, friend. Friend. Susan! Dali na mo! Mamiya na kita din eh! Dali na ka mo! Osay, mamiyata din sa inyo, friend. Samantha? Nga pa man kami mangandam, ha? Oh, Petrolog, nga na di ayo eh. Friend, ipaliw kong dasa ko medical bag. Oo, friend. Samantha? Abot amis gawas, Dad. Samantha. Animal. Nasuko na ko si Samantha. Bisit kagin Judas. Daw, sila kayo na itapos gawasan. Pagkapagkasarma sa lahat ng matungog. Lanong sa butog, mga singgit sa mga tao. Ang tumabati, Pirmi. Sigurado gito. Daghan na biktima ang mga subis. Ginoo ko dong ginood. Kahadlok ba ini dong ay? Oh. Mga zombies! Ayaw pagsama! Ayaw mo pagsama! Gaw, gusto mo ba niya ito puntahan, Gaw? Dili lang mo. Liliyon ako ng gamay luwag sa bongbong ang gawas. Medyo hayag na sa gawas. Kadlaw na magkita ko na palibot. Sumi, lagi na tubangan sa pultahan. Di siya magkagawas sa pultahan kay doon na akong aparador nga alis sa pultahan. Pero kini samurai ang gagamitan para matapos ka na sumbiha ka. Agresibo na siyang muson. Nagkasimot siya na ako. Pero unahan na ka. Ito ko ni samurai. Ug isibo ko gamay ang aparador na nagkaalis sa pultahan. Aron maabli ko gamay ang pultahan. Tanaw na kong gawas. Sakto yun. Sakto yun. Naulo ko siya. Migano kay palibot. Ug gagabon na yun. Sinalan ko na ni balik.
Dong Benor, Go! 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 unsa man hitabo oy? Kila! Napatay ko ang sumbi nga natong suportahan. Dong Benor, unsa may atong buhaton ini karon oy? Naadlok ko. Dailusing, daw lulok. Diniw na mo ha. Mugawas ko. Asa man ka pa dong ay? Doon na pinabiling nga gasolina na Ako tiwas og yabos sa palibot ni atong bahay. Aron di magkaduol dinhi ang mga zumbis. Go, muhil! Muhil! Mutabang ko, go! Ayaw go, dinigang. Bantayin si Nanay Lusing dinhi. Anak pag-amping! Reset! Sigurado gil kadang-kadang na biktima sa sumbis. O zaman, andam na ba ang tanan? O Sir Lok, andam na. Ang sakyanan nga, pick up ang sakyan, andam na. Huwag ang armored car nga may buskol sa itong pagbiya. Andam na sad. Mayo! Buisit! Kadugay bas doha! Kinahanglan nga magpalayo na kita nila Hayat na ho! Adlawan na! Sir Lok, sayangas itong nasugdan, oy. Magpagita sa Bulawan. No, dili. Dili sayang, Judas. Tungod kay balikan ko kinisa akong mga gipang-hire nga mga military. Ha? Bayaran ko sila bisan pila. Basta mahurot og kamatay kini mga animal nga mga zumbis diri sa akong syudad. Unsa man, sir, nakapalawag ka sa mga kalyado ni mga military, Sir Lok? Oo! Nakapahibaw na ko. Nahibaw na sa hitabo din sa syudad. Og naghuwatan sila sa order sa lalabaw. Aron ma-rescue kita nila din Iya, Sir Lok. O sila na ang mo take over din Impas ang mong minahan nga gihaguan. Oh, Kung may bawal sila, Sir Lok, duwi na kang Bulawan ni sa minahan. Oh, sigurado, yun lang. Patay tayo ni. Judas! Why si bisan kinsa musulti kanila? Mahitong mo din ang minahan nga nasa barangay Bungtod. Diin kumpirmado. Kumpirmado nga ato. Nga daghan sa mga Bulawan. Kita lang nga nasayod niya na. Sir Lok. Amo tao sa gawa si mong mansyon, Sir Lok. Animal! Niya mga sumbis! Yayo! Patya! Animal! Niya mga sumbis akong napit! Animal! Daniel, kayo! Balik! Balik mo sa Samantha! Malayo na ko sila mga tao sa gawas! Ginoo ko! Mga zombies! Ilang ipagpada mga tao nga nasagaw sa datong gate! Ginoo ko! Animal! Wiset! Dali ka mo! Mamiya na kita! Katingay bangakap sila sa gate! Sa pader ng akong solar! Dali na ka mo sa banta! Sa sakilan! Oh. Mingaw sa mong palibot ha. Huwag mga silingan ka, kumusta na ka sila. Nahuman na nakububuang nabili gasolina sa palibot sa bahay. Oh, ang mga ilo. Kalain sila mga itsura. Nagkagutay-gutay ang kalawasan pero buhi pa. Oh, ang ilang mga mata. Puti kayo ng ilang mga mata. Pero basta magkamanta rin sa akin ay makanan. Di lagi ko yung magkasama. Ano din sila magkamanta na ako. Kuyawan nila eh. Nanagan sila. Mura Gano'n sila biktima hindi ito napita. Gino ko. Tuwag sila gihasin ito napita. Bahala. Tabangan ako sila. Ang akong samurai o karmalay. Ginoo ko! Tanawan niyo ang palibot! Animal! Pagkadaghan nila sa palibot! Tarong na pag-live! Das magyang sumbis! Nga mag-ali sa daan! Fred! Gabi sa palibot, wey! Halos zombies ang nasa itong palibot nga tumagyan! Ginoo ko! Kaluis magkatawag na himong mga zombies! Kaluoy nila! Pati pa! Kay bagal ko, sumpis ka! Nagali sa daan! Oh! Unsa?
Tara ang tulog ka subis ng mga doon na sa ulit nila. O, mga subis. Ubay-ubay silang ganang gawas. Tunay mga bata nila sila kumbay ng simento. O, ang mga subis. Nanagan tayo sila kumbay. Lakip ang pulo kayong nahimong subis. Pamusilon ko sila. Naigo ko sila. O, nagkadaghanan noon ng mga subis nga. Nagpaingon ako. Dagan ko. Pero magdagan ko magpuso nila. Niya! Gisundan niya po ko nila. Gusto, musuot-suot ko sa mga kabayan. Ug baliko ko lang ang mga bata. Luwason ako sila. Ni Apap! Doon lang kita sa pier! Oh, Sir Luke. Doon lang ta. Friend, okay ka lang? Nga naman yan? Napagong ko! Ganun kita mo talit ang sakyanan, Judas! Wisit pa! Sir Luke, tanaw sa sulta pier. Oh, Usa! Oh! tinuo ko! Pagkadagang magkatao na nahimong zombie suit sa pier! Tinuo ko! Pagkadagang zombies gapingan yan eh! Animal! Mapalitan niya. Animal! Pakos niya pagpadagang! Kipabasa sa mga konvoy na ito mga zombies! Di ba? Asam taping na ini, Sir Luke. Sigurado gyud ka na biktima sa mga sakop na to sa mayak, Sir Luke. Side out! Side out ka na, Judas! Side out! Oh, Sir Luke. Oy, sa'yo ito, Dad! Bayo kay, nakasunay ko yung nakumbay. Gibagaan na pultan. Bayo kay nagaglak din pultan. O, tuloy tigwang sa... Kabang! Samdan ka sa bukton ito yan. Ops! Naputol ko ang yung niya ko sa muray. Kabang siya, nga ako mga apo niya sa si Asa, natago, luwas sa sila. Nagkirikirig ang tuwa. Mahimo na ni si zombie. Pasilo ako, sir. Pero buhaton ko ni. Pasilo ako. Giputlan ko ikaw si Mungo. Ang mga bata na ako sa CR sa kusina. Tuloy tao ya! Abliha butahan! Ayaw mo kadlok! Luwason ko ka mo! Abliha butahan! O saban, doon na mo yung mga sabad pinakan? Wa, sir. Mayo, dali mo. Kinahanglan magkabaya na rin eh. Madog, hadlok. Ayaw mo kadlok! Dali mo! Gunit mo na ako! Sir, sa bintana. Ginoo ko! Sa bintana. Pagkadagalan sa mga sumbi sa gawas, gusto lang gubo ng putana. Ikaw na ang bintana, nadulay mga riyas. Di na may magkagawas din eh. Dili na! Pero, may dalagani kay, doon ay mga birha ang mga bintana ang puto. Di sila magkasensayo guba niya na. Mga bata, tala mo sa taas. Dali, gulit mo na ako! Yan ho pa ba mabalik si Dong Binhor? Hain naman din siya o Dong Lolak. Ang buta yung telo singi. Nagkurog siya niya yung gibati karon kay tungo sa buto-buto kaniya. Dili na to, layo dili na to na mutangan. Tingali si Dong Binhor to nagpabuto. Nagdabaya tong admas. Mga tingali pero, saan na kasi ano? Mingaw palibutin sa itong hideout, Sir Luke. Mayo hinuon! Daddy, o dyan lugar ah? Bukid naman eh. Mingaw kaayo. Friend, murag sakop man sa barangay Matiyo ni Dapita, dili ba, Tito Luke? Oo! Sa barangay Matiyo. Ang pinakataas na bungtod ni lugar sa siyudad sa San Juan.
Unsa na building dan nga nag-umbaw sa Pangpang? Mao ka na ang ipatukod ko din nga Mountain Resort. Dali na ka mo. Malaog na kita sa sakinan aron makapahuway na kita. Pagkadako ining lugar. Nindot kayo palibot. O dagan kayong mga tanong. Friend, ka nice din hiyoy. Tanawin ko sa unahan. Daga mga cottages. Doon na pagkita ko nga building, oh. Wa ko mahibaw ining lugar, ha, friend. Wa ko sultiin ni Daddy Luke nga doon na may mountain resort ini sa Barangay Mateo. Unsa? Shhh. Ay, bumagsaba. Magsininyasay lang daw natin ninyo, ha? Aron di na madunggan sa mga zumbis nga nasa gawas. Sa ubos din ba? Sige, pamangwayo na mo diha sa kama. Katugo na mo. Yung magunaw-na ko sa na to. Aron makagawas nagkikan din, eh. Pagkadagandot sa mga zumbis sa gawas ni Mahay. Labing siguro. Amo na sila mga silingan. Pero di ko na maklaro kung kinsa nila kay naguba naman ang ilang mga naong. Nagutay-gutay na gani ang kuman. Gipangbalbal sila sa mga unang nahimong zumbis. O karon, sila na sa nagnahimong mga zumbis. Kaluoy sa mga nabiktima. Luoy kay sila. Pila lang kami kabuok din ang nakasurvive sa mga zumbis. Sabi ka sa bahay to. Sabi sa ubos nila. Nanagan pa ingos ni matira sa singgit dito sa pikas bahay. Ginoo ko, niambak ang bahay di ka sa bintana. Kaluoy niya. Impistahan sa mga sumpis. Nga ko sa balay na nawa ka. As kabuang, nadungog sa mga sumpis. Niyas lang tanan nilingi din sa kunong mutangan. Niyas lang paingo din niya ang mga sumpis. I-open niya ako cellphone. Sinok sa manta ang nanawag sa ko cellphone. Uwa niya ito pagka iyang gi-off. Nanuman ka. Nanawag siya. Hello, Benur. Dok sa manta. Benur, maayo kayo mo sa diha. Dok, halos na namang siligan din, eh. Nabiktima na. Huwag na nahimong mga sumpis. Kinuo ko. Mayo kay, wasan mo na biktima sa mga sumpis niya. Niyami sa hideout ni Daddy Luke. Nanago mi din, eh. Mayo noon. Nagkagrabe na nga itong syudad, Benhur. Naagian na mo. Halos ang tanan tao sa syudad sa San Juan. Nahimo ng mga zombies. Unsa? Nakita din na mo. Naagian na mo. Daga na kayong nahimong zombies sa kadalanan. Bata man o dagko. Bisa na mga mananap. Gusto yung kasi mga sultidog sa manta. Nasa ang barangay Bungtod. Sa minahan ni Daddy ni Mulok, ang daghang mga zombies. Kung silang nagkagawas na sila, wala na mag-control sa mga military o sa mga sakop siya mga man. Bisan nila akong atuan ito. Wala ko nahimo pa. Grabe ko nila kadagan. Dito kas minahan? O, Dok, dito ko. Nagsulog kong military uniform. Ano magkasuot ko? Nakita din ako ang mga zumbis gikan sa suot sa minahan. Nga dito, natabunan. Nagkagutay-gutay na ang kalawasan. Apanda kong buhi. O bangis nga mga atake og tao. Pahil lang galing kinagkagawas pa ko. O nalawas ko ang akong pamilya. Nagamit ko ang gasolina. Aron di sila makatimaho na mo dito sa bahay. O karon niya ako sa kanakong bahay. Luwason kong tanduha ka bata pero gilibutan namin og daghang mga zumbis. Unsa? Asa ka, Dabita? Kaya pa ko kabus nga sakop ni Daddy Luke. Aron luwas ka mo din uban na mo sa hideout ni Daddy Luke. Ha? Hain mo magpita, ha, Benhur? Sige! Babae ha, dalawa niyo! Unsa? Nanawag ka ni Binhor Alipio? O, Dad. Nanginahanglan sila og tabang. Padabi sila mga sakop ni mo, Daddy, aron matabangan sila. Ubay-ubay pa sila nga nakasurvive sa ilang kapit. Samanta! Delikado ang imong nahuna-hunaan. Dili ko makahimo, ana! Dad! Layo-layo din hiya ang barangay Bungtod. O gusto pa, pila lang katao ang niyan ako. Maihap na lang sila. O risgo kayo ang pagluwas kanila.
daghang zumbis nga naa sa palibot. Delikado pag mamatay sila. O maya mo pa inuon siyang zumbis, kuyaw na. Daddy, nag-umangsit sila sa kamatayon. Ngano ba nga sila man ang imong gihula-hula samanta? Ha? Unsa ba sa kaimportante sa mga kinabuhi, ha? Daddy, Saman, uyab di mo sabihin, ha? Doon na mong relasyon atong tawhana samanta. waoy. Ayaw gyud kog padungga, ha? Nga doon na mong relasyon atong tawhana samanta. Ayaw gyud. Dad, wa mi relasyon. Gusto nila kung silang tabangan. Tingnan sa mga tabo nila. O gano'n rin hingawa ka matong tawhana, ha? Nakagusto ka niya? Nahigugma ka, ha? Samanta, tubag! Sulok! Sunay helicopter, pekong dre! Usa? Samanta, hindi ka lang, ha? Ayaw gyud mo pagawas. Bantayin niyo Samanta! Nga dili makagawas sa isang lawat! Bantayin! Dad, nagalok. Unsi po tingin pasabot. Iya ko bilanggo ni Miss Lawak. Dahil anak ng mga bata. Kaluoy tao nila. Tuon ka nagduha ang mga mata. Oh, ako cellphone. Sigaw lulok rin nanawag. Oh, Iugaw, may kinanawag ka. Nagtiis man ka nga magpatawag ka. Oh, Ugaw, kaya ba kadawag ang mga zumbis. Diya sinyong palibot kon. Mubagting ang iyong phone. Uto-uto, mo nang ako yung gipatawag. Oh, kumusta ba diha? Kinamigaw, pero nabla kami, kaya huwag ka mabalik. Doon ako'y giluwas doon kabata din eh. Na-trap me din sila kung bahay. Pero okay na mi. O nahinanok yung taon ng doon kabata. Babaeng lalaki. Nagluha yung taong nga matang ng katuog. Sus, tao, no? Nya, ano sa man, di mo kagawas diya? Ako gisusi ang palibot ng bahay. Medyo lisod pa yung igawas. Pero nagunahon up ko. Kung siya may buhaton ko. Ya, mau ba? Gusto, doon ako inahunanaan ka. Kuhaon ko kamudha ni Nanay Lusing. Ha? Mas luwas na rin sila kung bahay ka. Tuod kay doon ay mga rihas ka putaw ang mga bitana. Ug sulido ang mga pultahan. Dadon mo rin eh. Maong panda mo. Kay karong taon, muana ko diha. Ug kuhaon ko kamong nanay, gawlulo. Sulok! Kinsam to siya? Chinese ito. Usa sa mga dako-dako sa among organisasyon, nagsusi sa atong kahimtang dinhi. Gusto niya nga mo kuyog ta niya, pero akong gibalibaran. Ha? Uy, anong mo kuyog niya, sir? Anong iyong mga ibalibaran? Kapalayo data din eh. Luwas ang data. Dili mahibo nga biyaan ko kining lugar, Judas. Ano man, sir, Rock? Mangayo lang kong lang taban kung mapiit na kita. Ha? Sige, diya ka na. Bantayin ninyong palibot. Dili ko biyaan kining dapita. Tungod kay niya ang ako mga bahandi din hinakatago. Ilabi na ang mga binaritang mga bulawan nga nakatago ilawom sa underground. O kinahanglan nga way laing masayod nini. Bisan ikaw pa, Judas. Kay oras na mahibaw mo nga naadi din ang mga bulawan ako nakatago. Ipakaon ko kamo sa mga binuhi kong mga zumbis. Sama sa kong mga sakop nga mo'y gisugo na ko sa pagtago sa mga bulawan dinhi sa underground karon. Nahimo na sab silang mga zumbis. Naman na po, butangan. Parang kinahong bulawan. Mayo! Mayo kayo! Mapasalamaton kayo ko. Pero... Way laing masayod nga niya din hinakatago ang ako mga kinahon nga bulawan. Busa ang angay ninyo. Bantayin ninyo ako mga kinahon mga bulawan, ha? Kamu! Kamu ang
lipay sa akong mga kinahon nga bulawan dinhi sa sikretong lawak sa ako underground. Kumusta ka mo? Akong mga binuhi. Good. Ingon ni Ana inyong buhaton kung doon musod din sa akong sikretong lawak ng underground. O ganaan ninyo! Kulis-kulisa! Dili ko gusto nga doon nilang tao nga makaangkon sa akong mga bahandi. Ilabi na sa akong mga bulawan! Bingaw nga kong tigyan. Payo kay, huwag ka kita mga sumbis ni. Tul-tul lang ko sa bahay. Budakan ko. May kay, huwag sumbisin na pina. Budakan ko. Oops! Dad, Dali na! Mga una ta! Andam ng pagkaon. busog ko. Ayaw ko pasok Samantha! Oo. Samantha! Ayaw paghilak. I'm sorry. Masilo ako. Kung nataas ko nga kung tingog. Miyai ko, Daddy. Pasagdi ko din eh. Samantha! Ayaw ko hagdita og maayo nga masuko na sad ko nimo. Dili ko gusto nga masuko ko nimo. Pasagdi ko utang buot, Dad. Pasagdi ko. Samantha! Salamat. Nabot ko din sa bahay nga. Huwag ko na sugat ang mga supis. Lulok! Gaw! Gaw! Hey! Gaw! May naabot na ka, Gaw! Kahit si Nanay Lusing. Pinor! Oh. Anak ko! Andam ka na ba, Nanay Lusing? Oo. Niyan akong bag. Nakadada ko mga bisted ako. Ako si Gaw, niya sa akong backpack. Okay, mayo nun. Dali. Sunod mo na ako. Kinahanglang magkapalayo na tanin eh. Makalagot. Buisit! Dili ko gusto nga masuko siya nako. Ako'y bahala niya, Tito Luke. Pero Tito, ang imong ingon ako ba? Kung saan naman lang to? Ayaw ka bala ka maitungod niya to. Dalion na, Bi. Bawa sa sapot ba? Tito Luke, ikaw libi pinay magkakita na to. Wa. Huwag magkakita na to. Lipayaw na ko. Wad ang akong sapot sa set. Lipaya ko. Sherlock! Uy. Hudas! Sorry. Animal. Animal ka! Ngayon ka manuktok. Bisit! Sherlock, ako din sila magkapuntahan na. Tito, nakita na ni Hudas nga nagkagusta. Huwag mo kong giromansa. Nangyayon mo sulti siya ng Samantha. O nibisan kinsa. Kalma lang. Relax. Kabalag ka. Kwarta ra ang makapatakom anang mga tauhan na. Dali, padayon ta. Rumansaha ko, susid. Rumansaha ko. Kana, susid. Gulat lagi ako, Nanay Lusing. Dang Pinor. Gaw, tingnan doon na sumdi din na pita, Gaw. Ayaw pagtabi ka. Padayon lang sa pagsunod na mong Nanay Lusing. Doon lang ta sa likod sa bahay nga, nimutangan sa mga bata. Doon lang ta. Oo, Gaw. Oh, punong! Gaw, mga ito, nagdugo. Gidoko dang Pinor. Nagkagot ba sila? Hingil ara nilag mga itsura. Huwag pa sila makakita na to.
Nagsimot-simot pa sila kung asa ang ilang biktima. Murag nakatimaw sila nga niya tadi napitaw. Ikinahini ba itong tulog kay Rogaw? Buang nga ni ko eh. Paingon din niya sa itong limutangan. Dong Binhor, sumbis na sila ga mga Iraq. O nay, mga sumbis na sila. Di nila mo duha, kaunulog ka. Ako'y mo nailig doon sa tulog ka ng ero na nagpaingon din eh. Sugato na ko sila. Nga ko samurai. Nagkabantay na sila na ako. Kaya medyo doon ko nila. Unhan ko ka mo. Handay ko sa tulog. Huwag mong matay. Ako bakit sa usana niya ang imong. Niya ang panapos ninyo. Naputlan ko sila sa mga doon nagpaingon nga sumbis din eh. Sila sinanay lusing og daunulok. Pasok ka! Dali mo! Managad na! Pagdali mo, Nelusing! Ay, agoy. Pagkamangtas. Pagkabangis ang mga. Unsa pagkaunsa, nabihag ya si Suset. Kalami dia Suset, kumut-kumut serlok, sampot, yang dughan sa kuy. Ngano ka, Judas? Serlok. Kalami sa feeling ni Moron Serlok, sa. Tarong ha. Ayaw ko bugal-bugal eh. Awa mo kung magbugal Serlok. Nidaig lang ko niyo ba? Tumao dyan Serlok na. Ba ni mo ba? Dali. Ha? Ikaw ha. Kuidaw ha. Oh, no worries, Serlok. Kasali ka na ko. Ay, kabak ka. Lami asal sa imong nabagdukan, Serlok. Pero di bang lami agad? Uy! Piluton ko ng bakbak marumbuang nga ka. Madunggan tasuban. Pero swerte siya, Serlok. Swerte ka siya ni mo. Mabuhog siya ni mo. Hilom na lagi. Hilom na. Uy. Gikapoy ko, Judas. Kapoy ka sa kalami. Nagiingnan kang hilom. Si balik. Sige. Kuha ikog bino. Inom ko. Kawag na bino. Wa kay nakita, Judas. Wa, Judas. Aron dili ko ikaw mapatay. Go! Dali go! Doon sa likod sumay. Dali ko! Nagsunod na to ko! Sumbi ko! Nagana sa itong likod to! Pwede nila nagana ko! Yan. Dali, Nelusing. Ikaw nagkatkat sa pagkaw nga hagdanan. Paingon na ng bintana si Bobo. Nelusing. Katkat ka na eh. Dali, Nelusing. Katkat na. Sige. Mga sumbis ko. Go! Mga sumbi ko! Nakadugo na sila ko! Kamu gawa sila Nelusing ang unang mukatkat. Pagdali ko. Dali na, gulitan ka. Dayon, tikang sa hagdan, Nelusing. Dong, nahadok ka daw. Nagturog ka Katkat daw. paingon si Babaw na eh. Pagdali, Nelusing. Sige na diya! Kata din diya! Ano kaya ni mo ay? Pagdali ko, katkat na. Tuwa na sila Nelusing. Go! Ops! Ay! Dabang gamay ko eh! Ihandos ka kung sampot. Sali mo eh. Sige na, katkat na. Go! Nalam ko din eh! Tabok ka ginigaw lulok eh. Tibok ata. Ang mga sumbis, nagkadoon ang guba nila. Sugaton ko ang mga ng sumbis nga nagpaingon din eh. Lago samurai. Yap! Wala. Nagkabot na sila si Nanay Lucy sa bitana. Kini pa ang agay ninyo. Di abang. Go! Go! Dali na go! Nanago ko. Mukat-kat sa hagdanan. Nagulitan sa sumbis sa kutil. Nagakura malay. Kini ang angay ni mo. Naigo ko siya. Mukat-kat ko pa igo siya buong bitana. Pagdali ko. Friend, dali na. Ikaw na.
Nga nung ingon man ni Eric ka bangisa ka mga amahan, Fred. Oh, Fred? Siya ka na mabasol sa nahitabo din sa atong syudad. Kung naminaw pala unta siya na ako, diliwata ni mahitabo. Diliwata makagawa sa mga zombies. Fred? Si Dr. Ramirez. Siya ang nanawag. Ako yung nakaistorya ni Dr. Ramirez. Oh, Daddy Luke? Kay Gran at tangi ang uban pang mga yugto ni gatong sugilanon. Patayng buhi. Tagsulat Jojo Alegriburon. Direktor Jennifer Dato Minyosa. Spinner Ariel Mancao. Soundman Ricky Taring. Audio Editor Lloyd Gabiana. Dalit ka ninyo sa RMN.